So kanidang adlaw day no is adto na po ko magribanday ani sa Tipanoy, Iligan City. O kani sa dayong client nako day no kay grabe na jud kadaot ang iyang buhok. Kay lagi day nagrabirize na jud siya day no gikan sa pinaka-roots day hantod sa pinakatumoy. Unya kani iyang buhok manggod sa akong client karon day no kay baga kay siya day ug taas pud kay ni siya nga buhok. Ug mao na day ni ang before nga buhok sa akong client day no grabe mara na jud siya bunot day ug nagkulot-kulot ug nagrabirize na jud siya ug maayo. Mao na basta gani inani na nga klase nga buhok no is dugay na jud ko mahuman ani. Kay basta manggod inani na nga klase nga buhok day no grabe day dugay na jud kay na siya tarbahoon ug lisod-lisod na pud jud na siya tarbahoon ba. Muna pagkakita na ako sa buhok sa akong client ani day no manang giandam na jud ako daan ang akong kusog aning adlaw please lang. Kay lagi ani po mga panahon na is wala po ko'y assistant. Mao na agasgas ang ako ang pagkapilingguapa ani oy. Bitaw oy kani bitaw pagkaribana bitaw nako day no is grabe jud kadugay na humanak. Kay lagi day nagabinan jud ko pagkahuman ani. Gipapotlan day sa akong client ang iyang buhok ani kay lagi useless na manggod pugtong tumoy kay lagi grabe na jud siya kadaot. Muna grabe day no lisuran jud kay ko sa tanan day pag magsunod ko sa bakja bitaw sa uban. Adjust miyo day mao jud day pinakalisod. Kay lagi kani magumbuhok sa akong client kanon day no kay gamay sipiat na ko ani day otro bakja po ko aning tarbahoa. Muna grabe jud nako ka careful aning mga adlaw. Nagpalaban jud kog ampo ani day no please lang. Kay lagi marag na kuyawan ako sa buhok ni ma'am ani ba. Kay basta manggod ani nga klase nga buhok manggod no is grabe na ni siya ka sensitive. Ug mao jud ni always nako ginaingon day no day nga palakasan na lang jud ni siya guardian angel ay. Kay lagi sa pagkatinuod lang no is medyo naglisod yung gamay ang pilingguapa aning buhuka. Kay kani magumbuhok sa akong client karon day no is kinky jud ni siya day ba or kuluton bitaw siya og buhok. Unya nadaot pa jud siya maayo sa medisina kay lagi nadugay humol pod sa iyang unang giparibanan ba. Kay kani man naging buhok sa akong client ani day no is iya man gud daw ning gipariban day den iyang gipakuluran ba. Pero wala ko kasabot ani iyang buhok day ug nariban ba jud ni. Kay lagi day marag walay agi sa riban ba kay lagi grabe nangulot ug maayo day nagdry nga mara bitaw siya bunot. Pero ang pagkulor siyang buhok day no is grabe jud pud noon siya kakulor. Mao na ambot sa iring day kung giunsa ni pagtrabaho sa ihang giparibanan ba. Di tanawa karon day ang pilingguapan hubag-ubagan oy. Muna makita ninyo daday no grabe kadaghan ako gipang pahit-pahit. Kay lagi ako ang gipalingkamutan ang buhok sa akong client ani day baday nga nabitaw siya kausaban o day kabaguhan ba. Kay lagi medyo pricey ra ba nga ako ang gipangayo ani. Muna pag inani na nga klase ang iyong buhok day no ang price pud ara sa pagriban bitaw day no medyo pricey ra jud punon siya gamay. Kay ang buhok man gud day no pag nakagi na nagbalaya siya karibana nakakulor nagmaayo ang inyong buhok day no lisod na jud kay na siya tarbahoon. Kay mao jud na akong ginaingon day no every time nga magriban ko ginani nga klase nga buhok dapat mag-careful jud maayo ang pilingguapa day kay lagi day di ko gustong mabakja or kumbaga ba dili ko gusto makasala og buhok oy. Muna every time nga mangriban ko day no tanang import na ko day no tanang best na ko day no is ako adyo na siya gihatag sa ako ang trabaho. Kay para sad ba malipay bitaw nga ako ang client ay pagkahuman. Muna daghang kay mag-PM sa kuha day no nga inani na nga klase nga mga buhok. Unya sempre day mangutana sila day no pilay riban ako ani. Dayon pag maghatag gali kog amount nila day no ay mo atras oy. Kay lagi day mahalan ra daw sila. Abi bitaw ninyo no pag inani na nga klase ang inyo ang buhok no is wala nay basta-basta makariban ana. Kay lagi ang uban magong mga hairdresser dili na sila basta-basta mo riban o ginana na nga klase nga buhok. Kay mahadlok maguna sila day no nga mabakjab or mahadlok na sila day makasala sa buhok. Kay basta magud inani na nga klase nga kadaot bitaw sa buhok day no kay gamayng sipiat ana day 100% tay bakjab jud ka. Kay kung dili man gali ka maupaw ana day no grabe magbritol lag maayo ang imong buhok please lang. Muna ako mo riban ko ginana nga klase nga buhok kay lagi kompleto man pud ko og gamit. Pero sad lagi pag inani nga klase nga buhok ang ako iriban tibok adlaw day no ay grabe gasgas ang akong pagkaplingguapa oy. Anyway, samtang na naghumol ko sa butok sa ni day no isa ko apong gitrapuhan darang lamisa. Og ako na sa gipanghipos ang uban akong mga gamit. Kay lagi hapit na jud ko na human og layo ganing buhok ka oy please lang. So mao jud na pinakalas na kong buhaton sa buhok day no is magbotox jud ko kay lagi mo nay mulak sa buhok ba nga munindot ubagsak mo shiny ang buhok. Ug mao sa nay magdalag og gripper sa buhok bitaw. Mao na basta gali ako ang muriban bitaw no is dili na jud mo gansi kay lagi ang pagriban magud ako ana no is 4 in 1 na. Mao na pag ako gay muriban sa inyo no is madayon jud na inyo pagkaplingguapa ay grabe naman to kahambog please lang. Anyway, mao na din ang before ug after sa buhok sa ko ang client. Ay just miyo day natabang ra jud nako no. Ni shiny ra jud pud noon ang iyang buhok ani. Mao na bahalag nagabinan ko pagkahuman sa buhok sa akong client ani day no. Ang importante day na okay ang iyang buhok. Kay nahubag-hubagan ra ba jud taon ko sa buhok sa akong client ani please lang. Anyway, mao ra dito ako i-share sa inyo no og dire na day ko mag-end. I'm Emerly and thank you for watching. Mo nang bye mo ay.